Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapodapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap, ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome na pud sa atong pagpanagubanan na karon kining ato nga tulumanon hatod kanato sa mayang kabubuton sa SED Marketing. Ako si Mr. Panyawan ug adiyan na pud kining ato nga tulumanon, ladies and gentlemen, nga makahatag kaninyong dugang impormasyon, kaalam, kahibalo ug usab mga pagtabang no, mga paggabay nga mahimo kitang mga maluwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Pinaagi sa ato ang mga kapsula ug haplas, apil pa kining atong kape ug mga sabon, ania ang ato ang mga pagtabang kininyo mga igalag igsoon. And sama sa naandan mga kapanyawan, ania kining atong partner sa atong health mga igalag igsoon para maghatag og information para sa mas maayo nga kalawasan mga kaigsunan. Si Sir John, maayong adlaw diha kanimo sir. No, sa tanan itong mga tipuminaw, kung sa kautan. Sa tanan nato mga viewers and listeners, ang ato ang tulumanon hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang tighimog tigmodapod sa mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay mga pagtabang kanato. Ang mga produktong 100% gayud nga napamatud ang makatabang ang mga produkto nga adunay panyawan nga tanom. Sama pananglitan sa ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen, apil pa usab kining atong SED Panyawan with garlic, ug usab kining atong SED Cogon Herbal Capsule, mga kapsula nga napamatud ang makatabang. All we have to do is choose kung unsay mas makatabang kanato, no? Depende sa balatian. Kung kita pananglitan na dunay high blood pressure o sab na ay ginatawag nga pagtaas ato ang cholesterol, no, maayo kayo ang SED Panyawan with garlic. Kung pananglitan bikil pod ang ato ang problema sa ato ang mga pag-ihi, no, natay dysmenorrhea, natay problema sa constipation, aduna kitay SED Cogon Herbal Capsule. Kung aduna po'y pagtaas kining atong sugar level igsuon, adunay pagtubag ang ato ang SED Panyawan with Mangosteen. Bueno, Sir John, ang ato ang topic karong adlaw pagahisgutan nato is usa sa mga matawag nato nga hinungdan nga nung adunay ginatawag nga mga liver disease, no, or kaning mga bikil sa ato ang mga atay. Ang atong paghisgutan, Sir John, kining ginatawag natong SGPT. Unsa may meaning ani, unsa maning SGPT? And common kini siya nga nailhan isip out, no, kun alanine aminotransferase, an enzyme primarily found sa liver, no. Makita kini siya nga klaseng enzyme sa ato ang mga atay. Ug matod pa, it plays a crucial role sa ato ang liver function. Gumikan kay nagahelp man kini sa pag-breakdown sa mga protina ug gina-convert ni kini niya isip mga enerhiya. Pero ang elevated SGPT mga igalag igsuon sa atong mga dugo nagabuot pasabot nga adunay liver damage o baka adunay problema ang ato ang atay. Tagay kuno tag dugang pang information, Sir John, may tungod aning SGPT ug unsay naa niini nganong gikahadlukan man kinig mo taas sa ato ang lawas. SGPT, Sir Rick, no, parang kaning alanine aminotransferase or ALT, no, mga enzyme siya natural na makita dito sa ato ang mga atay. And usa ni sa mga indication kung sa atay sa katao, no, adunay damage. Ginagamit ang SGPT or kaning alanine aminotransferase, ginagamit siya pag breakdown sa ato ang mga protein na ginakaon, mostly sa itong mga pagkaon like karne o uban pa itlog, no, na hitik sa ginatawag natong sustansya nga protein, no, na kinahanglan alang sa katong pag repair sa itong mga damaged tissues, no,
sagaran ginakaon nato ni aron nga mutubo no ang usa ka tawo no kay kinahanglan ang protein. And aron nga ma-metabolize sa atong lawas kining protein kinahanglan og ALT no dinha sa ato ang mga atay. Sa in medical field Sir Rick no ubay-ubay ka mga hinungdan nganong madaot o madamage ang usa ka atay. So sama sa pag-inom no mga tambal, hepatitis o uban pa. Pinagian ng pagtan-aw sa level sa SGPT o ALT no dinha sa to ang atay no through blood test no natay ginatawag na SGPT, SGOT liver function test. If ever adunay elevated number no so naman gana siya range normal range sa number sa SGPT sa tong lawas. And if ever makita nato na adunay taas no like example mag CBC ta di ba pag mag CBC or complete blood count atong tan-aw is ang white blood cells, ang red blood cells, kung nabay elevation sa white blood cells, meaning adunay inflammation. Same pud na siya sa ginatawag natong SGPT, SGOT, ALT na blood test no. Kung asa if ever adunay pagtaas sa SGPT, dako ang puruhan o pwedeng mag-suspect no, magsuspetsa ang doktor nga adunay damage or inflammation dinha sa iyang atay. Dugang pa din ang katong mga physical signs Sir Rick no tong mga pangyelo no muyelo ka or jaundice no or katong pagnilaw ang tawag nato no sa mata o sa mga kuko no and o sa ubang pang mga mucosal na area sa tong lawas no. And if ever adunay pagdako pud sa tiyan no labaw na pug napata sa level sa kanang first degree na fatty liver no kung nanata sa 30s to 40s and then kusog ta mo inom no and syempre tong lifestyle mo di ta matulog or mostly ang ato ang trabaho nasa gabi so inana no kulang ang ato ang sleep and kusog pud ta mo gimmick no? So ang mahitabo is dako ang puruhan nga madamage ang atong atay. And if ever nga magpakuha mo og blood test no liver function test, expect nga taas ang cholesterol, taas ang triglycerides, taas ang SGPT no. So expect na to na siya nga nana na siya tungod kay balikon na to ang atay ang usa sa mga pinaka dynamic na organo sa tong lawas. Dili lang ni siya mo filter no mo store pag ni siya og sukar, metabolize og mga fats no metabolize og mga vitamins and minerals. And usa ni sa pinakadako nga organo no pinakadako gani nga organo gyud no sulod sa tong lawas. So kana siya no dako og function ng liver sa tong lawas. And if ever katong ginayon nato na naa siya damage, inflammation or disease no or naay sakit no di mismo or hepatitis or viral infection, makita nato na siya indicator ang SGPT dito sa ginatawag natong mga damages. So kana siya Sir Rick. Okay, salamat kay Sir John. Dugang information no sa mga higala nato nga ang SED Marketing wala nagpabaya sa mga kaigsunan nato nga adunay mga problema susama aning pagtaas sa SGPT. Gumikan kay siguro no aduna may mga laing-laing mga rason nganong kita makaangkon og mga balatian ilabi na kaning mga adunay mga bisyo susama pa rin lagi sa kaning pagkaon sa mga mamantikaong pagkaon. Posible kang makaangkon sa mga ginatawag natong non-alcoholic fatty liver disease, no? Pwede pod kung ikaw alcoholic ka, medyo kanunay kang nagainom og mga alkoholikong ilim nun, hinungdan nga nung adunay pagbabad on mababad ning atong mga atay sa alcohol, posible po kag makaangkon og mga balatian nga hinungdan sa alcohol rapod, no? Ang SED Marketing mga igaligso na adunay produktong herbal nga napamatud-an nga adunay taas nga pagtabang sa ato ang mga kaigsuonan nga adunay problema sa ilang mga liver. Ang produkto nga makatabang kining atong SED Panyawan Plus Mangosteen. Ang SED Panyawan Plus Mangosteen na pamatud-an nga adunay kini taas nga content sa antioxidant level nga mamahimong makapahimsog pagbalik sa ato ang mga atay. Kini pinaagi sa gahom sa panyawan o usab kaning kinig yung mangosteen kay kining mangosteen king of all antioxidants man ni sila kubikan kay taas kay siya content sa antioxidant level and aduna pud kini siya anti-inflammatory properties. Ang panyawan same gyapon
ang mapait nga sangkap sa panyawan ni galang igsuon mao kani siya magatabang kanato no para makontrolar ang pagtaas sa mga hugaw nga naa sa ato ang mga ginatawag natong liver. Timani kanunay nga kaning SGPT mao man unta kani siya usa sa mga pinakalabing dako nga makatabang sa atong kalawasan pinaagi sa pag-breakdown sa mga ginakaon nato no ug himuon niya kini nga or sa atong mga dugo nga ug himuon kini niya nga magamit nato sa ato ang mga kusog no isip pa enerhiya. Ang problema kung sobra ra pud kaayo no diha na dayon na mag-angkon og problema. Sir John, unsa may mga laing mga pamaagi para ma-maintain nato nga himsog ang ato ang mga atay kay kabalo naman to no nga kaning atay pinakalabing importante gyud kini siya nga organ sa atong lawas. Unsa may mahimo nato nga pagabuhaton para kanunay nga himsog si atay mga igsuon? Maliban no sa pagbintinar sa to ang mga produkto sa said marketing, Sir Rick, no. Kabalo naman tadahan nga 100% natural, makatabang gyud na siya din sa pag-alim sa mga nagkadaiyang mga balatian no sama sa problema sa atay. Ang usa sa mga number one gyud na ginahatag nato na abiso no sa mga automatic paminaw no is kining pagkatulog no usay marag kuan kaayo ni siya kanang marag unsa way tawag ato na kanang gina-underestimate na to ba ang pagkatulog no. Ang pagkatulog walo ka oras no sa gabi is dako kay na isang tabang dinha sa katong pag-alim, pag-repair no kay mo man na good ang time na ang ato ang mga selula, ang ato atay no, ang atong utok no mo na siya ang time nga mag-repair siyang kagalingon for the whole day na mataka no. So kung gising ka and work ka, naga-work and all, dagan kay damages no physically, mentally no, nagadagan ang system sa imong lawas. And if unya wala pa gyud klaro sa pagkaon no, di ta mo kaog tarong or gikan ta gimmick or unsa ba mga ginabuhat nato nga makadami sa tong lawas. Sama sa pagkadaot sa tong atay, kinahanglan kaayo nga every time na uli natin sa balay, matulog yun ta 8 hours a day, no? Or 8 hours a night, no? So, importante kay na siya kay mostly sa mga adunay mga problema sa atay, Sir Rick, no? Is ang isa sa mga precipitating factors nila is dili sila matulog og sakto 8 hours kada gabi. So kasagaran nagtrabaho sila sa BPO or kasagaran gabi lang duties or if ever naman buntag man lang duties pagkagabi mag-ML or unsa ba nag-internet, nagtanaw Netflix or anything. So kana no wala ang tulog nila is alas 12, alauna, ang mata alas 4. So gamay kaayo ang time sa pagkatulog which maka-contribute dito sa damage sa imong atay. Dugang information sa itong mga kaigsunan, no? Ilabi na kining mga kaigsunan na ito nga nag-bilar. Ang katulog ha dapat sa gabi. Kay matod pa sa science, no? Aduna may kanang stages ang atong pag-sleep, no? Kanang pinaka-primero ana niya kanang rapid eye movement and after ana niya kanang sa hinanok nga part. Regularly kanang yung sa ikatulong ngadto sa ikaupat nga oras, paingon sa ikalima nga oras nato nga pagkatulog, mo gini pag-repair sa atong lawas sa iyahang kay let's face it kita isip mga tao kabalo man kita na magitay healing kuan no kanang function sa lawas no na magitay pagpahiulian sa ato ang mga balatian kay kung masamad banggali ka regularly 1 week ra gina maulian na siya makita nimo nga maulian na siya no sa sulod pa kasi mong lawas di ba. So nagitay healing no sa atong kagalingon natay pagpahiuli. Ang problema lang kung sobra ka damage na ang lawas mo nang maglisod pagpababalik sa kaayuhan. Pero kung inubanan mo na sa disiplina, saktong pagkatulog, insaktong tubig, pagkaon sa mga masustansyang pagkaon, no? Dili kanang sobra ra kaayo nga mga mataba, kanang mga pagkaon nga babad sa mantika, kinanginana, or mga pagkaon nga uga, nga pinirito gyud, no? Kung naroon kita sa mga range nga magsigit ang kaon og mga utan, mga healthy gid kayong mga fruits ang atong ginakaon, ma-healthy food ang ato ang body. Kaya mo na ginaingon bitaw nga you are what you eat. Kung unsay imong ginakaon, ingon ana ka. No, so advice sa mga kaigsunan para malikayan ang mga problema sa liver atong pagampingan. Napud tay produkto nga makatabang niya na kining atong SED Panyawan Plus Mangustin. Ang mangustin na pamatud-an nga makatabang alang sa ato ang mga atay. Bueno, Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat ang pud ko kanimo sa kahigayunan nga nagkauban kita ug hinaot tang nanapoy nakatunan kining atong mga kaigsunan. Mahitungod sa mas maayong malawas. Sir John? Another chance sa puno. Padayon pag-ipon sa pagsubayban natin po.
Sa ato mga kaigsunan diha karon nga adunay pa mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas timani kanunay nga adunay mga produktong herbal ang SED Marketing nga makatabang. Ang mga produkto nga 100% gayud nga napamatud-ang adunay mga resulta nga maayo sa lawas, ilabi na gayud ang pagpahimsog no sa ato ang mga kalawasan. Mga produktong ginama kana og napamatud-an gihinimo sa SED Marketing. Kini si Mr. Panyawan na gayon, kung adunay balatian pag SED Panyawan. Inyong nabati ug nasaksihan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing. Ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing. Ang tigama ug tigapod sa SED Marketing Products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kalugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.